3.7 million pesos nga balor sa gituohang shabu nasakmit sa Lapu-Lapu City Police Office gikan sa usa ka gitumbok nga drug courier nga taga Cebu City. Ang suspetsado gikatahong konektado sa usa ka PDL sa CPDRC. Si Duan Mayron-Dinas sa report. Mitimbang sa 550 grams ang gituohang shabu nga nasakmit sa mga sakop sa City Drug Enforcement Unit ug City Intelligence Unit gikan sa 18 anyos nga si Alwin Eztenzo Perez sa gipahigayong buy-bust operation sa Barangay Paho. Si Alwin kinsa taga Sitio San Miguel, Barangay Lorega, Cebu City, gitumbok nga usa ka newly identified high-value individual. Mato ni Police Major Ibert J. Samson, hepe sa City Drug Enforcement Unit, migawas ang pangani Alwin sa gihimo nilang follow-up sa nakalabayng mga buy-bust operation. Gisusi pa usab karon sa Lapu-Lapu City Police ang kasayuran nga courier sa usa ka PDL sa CPDRC si Alwin. Mao niyang at dihang gi-divulge na to nga information, ma'am. So as of karon padayon pa atong investigation para makuha na to ang true identity aning iyang ingon na to nga personality, and we will also coordinate sa kaning jail officers kung asa na-locate ning iyang ipanganlan na. Ang suspetsado siyang bahin, hugot nga mahimakak sa pasangil. Iyang gibutyag nga gipick up lang siya sa mga pulis sa ilang panimay sa Barangay Lorega. Wala ko kalibutan na. Planter man nila. Yan ang sa tanan, ikaw masay po nito. Ang butan sa gay, ako nga gitudlo sila nga sit. Ibong ko, wala ko kaila sa nga sit. Ano ako yung gikuan. Sa pagkakutlo ning balita, wala pa makuhai o pamahayag ang CPDRC. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mayron-Dinas, GMA Regional TV Live.